Mukabat sa 74 ka mga barangay sa syudad ang gi-identifika sa City Government of Davao nga mga critical risk areas tungod sa taas nga kaso sa COVID-19. Subay sa gipagulang advisory sa lokal nga pangamahanan, gipahimangnuan ang publiko nga likayan ang mga non-essential travel, gawas na lang kung para sa trabaho, negosyo o emerhensiya sa pipila ka mga identified critical areas nga mao ang 21-C, 23-C, Buhangin Proper, Bunawan Proper, Katalunan Grande, Katalunan Pequeño, Barangay Sentro Agdao, Lapu-Lapu, Lasang, Leon Garcia Sr., Matina Playa, Matina Crossing, Matina Pangi, Talomo Proper, Tibungko, Tigato, Turil Proper ug Tugbok Proper. Ni pakanaog og memorandum karon si Liga ng mga Barangay President Kapitan Edgar Ibuyan Sr. sa tanang mga kapitan nga pahugtan ang pagpatuman sa ilang mga residente sa minimum public health standard ug pagpamuyag sa mga mass gatherings. Lakip na gimando ni Buyan ang pagpakusog pa sa rekorida ug pag-roving sa mga barangay officials aron masigurong masunod gayud sa mga tao ug mapugnan ang pagsutoy sa kaso sa COVID-19 dinhi sa Dakbayan. Kasama mo sa balita ug serbisyo publiko. Radyoman Aimee Genita, Tatak RMN.